Kini akong bana, komedyante kay ni siya, pero usahay, corny kay ni siya mangumidya. Mao nang di ko ganahan siyang komedya ba? O kung nga nung na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga paghitabo. Pre, kantas na pre, pawas la ay ba? Kaya murag hapit sa eleksyon sa barangay na. Ha? Nga to na. Ye, larga. Sige. Sigasong ha, sigasong. Ah. Bisag kinsa, basta na eleksyon, hala larga. Larga. Ah. Kung mo abot gani ang eleksyon, ang mga dalan ilang gubon, ang dalan nga nindot iladayong boldoseron. Amot unsay mga plano nila, dako ba kaha ang komisyon, ang ilang makwarta igasto dayon nilas politika. Daghan ang mulang sa duway plataporma, og kun makadaog mangurakotra, bisag kinsa hala mo apil gayud aning politika. Kung mangampanya dagko kay ngisi, musaad sa katawhan aron botaran, kung makadaog di nahapit ni mo makitaan. May mga tao, mga yugtabang, ilalang kining saad sa aran. Kung masakiton, hatagag lumon para impas tanan. Mga kandidatong walay ayo ay buktarin ninyo. Kamong kababayan ang inyong boto, ilang paborito. Ngigag yun kata, pre. Pawaro to sila ay, pre. Sige na tag-ipis hinida, wa inom. Mura man pagkabuhig patay, pre. Ito yung saragod ka naman. Tingugay mo Uy, na pagkabuhig Di patay. pa to tinindoon nga kanta. Mura na nagilitong panghuy abro to na ako. Nung sa mga... Yawa ko ni mo, pre. Pre. Hasbihan mo eh. Kamu ba? Uy, Pripatok. Toke. Pripatok, ari Oy, ko. toke, ginuktok ko ka na, toke. Sige mo ka ginuktok. Toke, sabasa ka yun. Oy, Pripatok. Ari ko, Pripatok. Ari sa, dire, ginuktok ka sa imuhang. Tanaw na mo, pre. Kuan sa imuhang. Kung sa imong ginuktok ka, ang mga allowance di mo. Awang ko na ni prete, ay, duki ko na katingog kuyawan ko. Pag-sure niya. Kung sa yung kiwan mo, ha? Pre. Kining, kuhan ba pre ba? Unsa? Og ikaw Pripato ba? Amo dihang mga kumpare na kong tunay. Sortihan ta mo ha? Kanas Tom Jones ha? Kailan mo anang Tom Jones? Tom Jones? O Igsoon Engelbert ha? Ako pa ibikanta na yung mga kanta. Di namin ni Maho eh. Ay, amat ko, prete. Prete, murag, hubog na mga, pre. Siya, pre. Siya, nananay, so na baso. Kanahan biyan na mo. Naunsa man taon. Ay, naunsa man ka? Bita pre, wag yun na yung mga kuha sa imong tingog pre, si Tom Jones ra gyud. Porbida. Bisag ako pa'y nakaunag kantay ng mga kanta ng Tom Jones. Wa na, hangtod ta karon. Sikat kay ng mga kanta. Pero saon, di man ako'y nagunag kanta. Si Tom Jones man. Magit, pre. Bita pre. Bebe, chat, tabi. Are, Chat, bebe. chat. Ay, murag, nginginit ang maayo, da. Lair ba ko mukanta o pabuto ko basta manginit akong kalawasan. Ang akong tingog na usab. Mura nag si Elvis Presley. Bote! Day. Napaitasan niyo. I-down man tani mo sa atong mga Hilom, oy, hilom diha, oy. Downs imong mata. Ikaw pa, ayaw sad palabiin ang imong butbut gut. Unsa may butbut anak day? Hay man. Hilom. Wag kang kasabot ang imong sinultihan di ay. Bida sa nimo ikaw JK kay ka eh. JK. Bida. O lagi, Joy Kill kay ka, Joy Kill. Unsa man ka? Killjoy ba oray ay? LR. Unsa sa LR IMM? Dari ay LR lahi orang. Okay, baby. Akuan ka. BI. Ano BI? Bugot si Itoy. Bago! Magka-kinderd! Uy, Marie, naalagi gihayas inyo, kinsa nang namatay. Bitaw, kinsa na namatay Maristay? Ay, si Pari Undoy yung taon ninyo, oy. Ha?
Namatay si pare Undoy. Pre, ang karon patay gyapon. Di, hilom na gud ati. Ah, O kanang Mari, kanus alang namatay si pare, uy, gahapoy. O, taon, Mari. Sabay namatay ni pare Undoy, Mari. Ambot, Mari, uy. Nangui abra man to siya, Mari. Ang grabiha sa tanang Lagi huyab. nangui abra to siya. Nya, pagkahuman, wala katakop yung ba, murag nang gahi. Ha? Kiatake tingali to, Mari, uy. Murag yun, Mari. Kay sila man tong ubana itong pidot bitaw nga naa sa unahan, Mari, namatay sa. Ay, namatay, sad. Ay, sinasinal nila ang pagkamatay ni Brundo, pre. Singan, pre? Sinasina ba? Sinasinal ng iyang kamatayon. Kaya binamatay mga amigo yung puyusunahan. Siya, bud, matay mo siya. Uno na ito siya, probida. Aw, sinakon ba? Sapat diha, uy. Hilom na ko diha. Gupusngi ka lang. Pataka lang tabi mong bakba, uy. Ah. Kanang Mari, muli mi sa haya ni pare Undoy, Mari, ha? O, sige, Mari. Kuara dito ang garapon para limos, Mari. Basig, mabaw mong pangita ba? Oo, Mari. Awas undoy dayo. Day. Ora gyapon ng huyab do. Awa. Wa mo gid mo iab. Murag na siya gisakitan. Ha? Probida sa istorya. Patay niya sakitan gyapon. Probida. Ikaw ba hilom ko doon, habi? Sa man tanim, kuyawan man lang tanim mo. Kuyawan, ikaw mo anak, ikaw na mo sulti ay. Ang ano, awas sa matter mo niya ako mga pulong. Kanang imong komedya ba? Ibutang nas lugar, ha? Bisag ang tao na matyan, nagmugulanon, imo gyapon komedyahan, kaparaw ni utok, uy. Ako rin ganing di pagkatawa para sa dili atakihon si bako ba? Basta, basta kuyawan, kung nimog mo ni mo sulti. Aha, kinang bakbat ni mo tawhana ka, uy. Dahil aning. Kuyawan ko, ug mo na'y mutingog ning akong bana, kay mao lagi ni siya, uy, ang komedya ba, dili tukma sa panahon ba, or sa higayon, mao nga ako gini siyang pakgangon. Unya. Ay, kapait, aning pobre ta. Sige lang dahil, kunta lang ta. Pero badato kayo ko, papalitan ito ang uto yun. Oto? Uto, baka ka na mo daga na iligid-ligid. Tarak-tarak. O day, basta ang dato ko, palitan ito kang uto. Ay. Pero, ikaw may palit sa ligid kay bangal kayo. Uy, katugon ko sa imong komedyate. Hilom diha, oy, wag yung kay ayo. Ay, ang imong komedyate, no, mas may pang magbitikas ka ugalingon imong utote, nindot pa. Mas katawan na ito yung sulti na yung problema. Kung sabi kay komedya rin na ito. Ato komedya gani. Wag yung lami imong komedyate. Sige lang, importante nga, wako'y taong yatakan sa ilang mga katungod. Kana, ingon anak pa lang pirme ang imong kuas imong kaugalingon ba? Para ba magsineryos ka panagsa ba? Ikaw mo pulos ka man lang gud hinanggaw gud. Lain po kayong sige tag-serious na yun, kay murutang namatyan. Sabi ay, matyan, abot ni mo kakapoy ni Ay, padungon. dayaning, inaana mo ginang kinabuhi. Farang life. Za? Ay, basta, mauna importante. Mauna ang mahalaga. Sus, kawag yung mo ti. Ang samantaon ka, oy. Kung asa ka malipayon, dito ka happy. Oh, Ayaw tuwa ng swerte kay malas na. Usahay, maunay sometimes, ha? na mag-ituwad ros lamisa Ay sa ginako ron ba? pagkatinood, lisod, dawaton ang acceptance. Bitaw, panalitan, for example, ang bata ay sanggol. So, kung dili ni mo sabton, you don't understand. Di ka mo hilom ko. Ay, hindi ka rin doon sa makaning. Uy, na ko ni mo da. Ay, pre, what's going on, ha? Asas binok, pre. Ha? Wako kibaw, nga naman. Gani ka na magkita na mo ba? Isa pa, pre, ha? Tingnan nga, wami diri. Sige, sige. Uno-uno sa matutuwa. Kinsa may kontrato? Excuse me, oy. Yes. Ang unsay ato? Asa imong kauban? Ha? Kinsa man si Bintot o si Taldong? Si Bintot. Si Bintot milakaw? Si Taldong. Milakaw sad? Asa man siya pa dong? Kinsa man si Bintot o si Taldong? Si Bintot. Nawa, dyo ko kay Bao. Si Taldong. Samutang wa ko kay Bao. Unsa ni siya oras sa milakaw, ha? Kinsa man si Bintot o Taldong? Si Bintot. Awa ko kay Bao. Si Taldong. Wagapon ko kay Bao. Sige lang, hiyatangan ako sa din, he. Kinsa man si Bintot o Taldong? Palarot ka? Ha? Palarot ka ba? Ay! Larot ako na din ko niya sa kuko mo! Ay,
Awa na, mao na diha. Nagpalabi ka mong na imong komedya nga wa sa lugar. Tanawa, gilarutan ka hinuos bayot. Pasalamat ka, igo ra kang gilarutan. Gilang. Gila pa ron. Ilom diha, oy. Ay, may pamanghugas ka dito sa plato. Panghugas dito, kay magluto ko. Ha? Asa rin lutoon nun dire? Unsa man? Ang baboy o ang manok? Ang baboy, Ang ambot, wa ko kibaw. ang manok. Wa sa ko kibaw. Giahak mangkati. Uy, para isuwa to nato. Asa man? Sa pamahaw paniod to. Kapaniod to! Wa na, gitangag na to eh. Asa man, ha? Sa iring o sa iro? Sa idol. Hoy. Kaan na diri iti. Unsa man na? Pamahaw o paniod to? Bayo ti kay nirong luwag ron. Kani hapon na na. Wala ka mayabag diha, mangutana ka man. Ay, sorry, day. Wow, kasurti na ko. Wala may kisudan ron nato da. Pre, may pre! Ay, malas di aman. Pre! Nakagas inyo, pre! Ay di aman, di. Isa pa na bida naman? sa di mo. Hipusan, Luisan. Dali, Ako naman naingnan ko. Ay, hipusa lang na. Kining pagkaon ba sa lamisa? Hipusa, pagdali. Kay, Sa may hipuson o sa hipuson. kada pagkaon, kay dako kay nigyan mo, itaon ako kumpare. Oh. Oy, pre! Ikaw mong pwede. Dahil sa laag ka man, ha, pre? Wow, pre, ay! Ikaw giyo ako kiyan eh, pre! O gano man, pre, ha? Gano man? Why, panihapon sa inyo? Ah, kuya, wala yung power, pre! Makaibaw na makamutagaan, pre! O sa? Sobra pa, ha? Kay bahaw man tong among gisuwa o gikaon na ba da? Ha? Ah, mo ba, pre? O sa may ato ni mo, ha? Kuan pa, pre, mag-inom. Manara ba may panihapon taon? Wanay sobra. O sa man? Mura, pamilya kayo tiwas na akong nimo, pre. Itong pamangka. Kuan pa, pre, mag-inom mo tataron, pre, kay magpalit kong beer. Hasta subsuma. Wa mo ka magsulti. Uy, naunsa ba taon ka? Sa kamungutan na, pre. Sige na, pre. Huwag ba lang ta mag-inom, pre? Ay, karon lang. Okay raman ko. Ayaw, mano lang, oy. Ay, Mato pa ko sa kuan, Mac Julie. Katulad ko manihapos, Mac. ay arila ta man ni hapon. Unsam na siya. Mag-inom ka ta. Ari ta man ni hapon. Ay, huwag ba na lang lagi, pre? Oy, kaya hatot pa din ako kanang kuan kining daog nga, kuan ba? Kadaog po ko, pre. Gisdale ni. Petibil, bugod akong daog, pre. Ya, ako lang hatod ang Gisdale sa kusawa. Sige, pre, pre. Pre! Ay, asus. Kandahan. Oy, daog ka. Mga ka. Oy, asa ka, oy. Kanahan, kadaog man na itong ako kumpare. Huwag yung sulti da. Dako da. Pida. Wate siguro makabarato taon ko ato. Perbeda pagkakinod. Oh, asa naman tong kumpare mo? Tuan na day. Di lakaw? Masa na tuyo ato? Ay da. Kuan, makikinom rin ko doon ta. Sige, walang taong makikinom ba niya. Sige, karin lang ko. Kaya makaon ko. Sige na. Oh, ikaw ray gahipo sa sudan. Asa naman imong gibutang? Tuwas parador. Pinayaan ka kaiti. Ang sudan imong gisud sa aparador. Ay, nigurum kung di tabtan to ko kumpare. Grabe rin mga itong kao taon. Dito, ambot lang. O dito mundag di mahurot. Mao nga ako, gisiguro hipos. Bebe, okay na. Kuha na to dito. Oh, nga naman ni Day, ha? Ano ni? Ano Ano ni? sa man oy? Gamay mo lagi ni. Kuha na ni mo? Wa, oy. Kanya, duhan mo lagi kayo ang humba lagi. Ha? Nganong duha man nga lima man nakahiwa? Oh, ambot lang ni mo. Kasi ambot oy, ikaw ra man nagtago anas aparador. Nag-iahak ba yan ni tao? Mao na, magdinaw manggog ka. Imo pala itong gipakaon imong kumpare, di unta masayang imong gitago-tago di ha. Wa na, gitangag tos ilaga. Tungod sa kaparaw ini akong bana, wa na hinuon may sudan pagkaugma kay gitangag tingay tos ilaga. Unya. Oh, ato na ka? Ato na ko, Day. Delete kay ko da. Uy, uy, pa, uy. Pakunutan na imong gisulob, uy. Di na nimo kuha, adi ay. Ako, dito sa parador. Ha? Nga nagod ka pulos naman to inuto ang tuwa dito sa aparador niya. Kakunutan ang imong gisulob. Okay naman tigalin yung pagkakuha.
Ang ano man di ay. Agoy, kakatol. Hala, ginuo ko. Ay, ang tigas na imo sinina. Uy, hubuan na, be. Dali, hubuan na. Hubuon? Hubua pa. Agoy, kakatol. Ibabaw ko sa bigas. Ay! Hala, uy. Hubuan lagi na yun. Pagdali ka taghana kayo. Mo ni resulta sa kabuang sa kumbana. Gisudlan manggudyag ka ng sudan ang aparador, gihulmigas na hinuon hastang mga sinina. Askang parawag yung utok tawhana, uy. Gigabaan, kay naghinangul man. Unsa man rin ako akong bana, uy, mausap pa ka ng iyang kinaiya. Unsa man og kamo ang pasultihon, aning. Ate Pres! O kang sendo na to karong adlaw. Si Aning, Ate Pres. Si Si Aning. Aning. Oh, kaning simple raman kaniyang kuan, Ate Pres. Kaning Sa iyang may problema niya. iyahang bana nga kada bang patakalag istorya, komedya nga way lami o niya. Katapusan, abot yung barkada, ayang kumpare, gitaguan ang pagkaon sa parador. Karon gihulmigas og mayo, gipuy ang hulmigas ang ilang aparador, Ate Pres. Pag sulob niya sa iyo sinina kay doon sa trabaho, gipabaak siya sa hulmigas. Ano dito sa aparador man sa Kitaguan sinina? niya kay para kuno di ka kita siya kumpare unya dako kuno kay kaon niya kumpare. Unya iya kumpare ba atong higayon na, Ate Pres, nakadaog og sortres. Unya, maghatag o tato. Manghatag tatong meron. Nya iya magi kuan sa inom ta pre, nya ako lang gasto para sumsum sa. Uy, ari mo. Lakaw yang kumpare eh. Wala gid siya nimo gipabaok pa siya sa bigas Ala. tungod sa iyang kahangol. Kadaw. Hinangol man na inanay mo, ate. Nya wa kay ayo te. Mano naon ni te. Ang adlo ka makapakaon siyang isang katao. Di ba ma'am? Basahin na niya, ma'am? Ang iyahang kinaya bitaw nga gawas ano na sa iya mga istorya usay nga kanang way unod or kanang istorya sa karang yung way bukog. Way unod, way bukog. Kana bang usay mga murag kanang way po sa iyang mga istorya, Ate Pres, kini po na iyang kinaiya. Kung ari man ka diri sa panultihan ni Solomon, Kapitulo 10, versikulo 21, magpulos sa daghang tawo ang mga pulong sa maayong tao. Apan ang taong buang-buang mamatay tungod sa iyang kahungog. Wa man ta magpasabot mamatay siya to. Ang pasabot nga ang iyahang karelasyon o ang imong karelasyon sa mga isig ka tao, sa imong silingan baka ha, sa imong magkahigalaan baka ha, aduna gyud maapektahan may tungod sa iyang binuhatan. Ang katos ang giingon nga tago laay kay pamanaw no, Ate Pres, no nga ani tago na kay kuning kaon mo abot na magani uban nga ingon nga uy pagguwa to mga pagkaon kini asikuan. Hangol ni siya. Ayawat makatilaw siya. Angol ni siya, bam. Oh, ayawat mo. Unya mo abot mo ani kuno to strip pon karon ipagawa to kuan bi ayawat makatilaw. Bahin bas mga grasya na ingon ana bitaw. Oo. Unya yang ibutang siyang sinina di Yung gibutang sa aparador. Aparador. Sa isina. Ano ato man. What else sila aparador nga. Kanang para taguanan sa ilang pagkaon. No? o katamura kaning usahay Ate Pres nga ibungbong murag ka ng chicken wire ingon ana. Mereka nang basta safe ang imong kuan ba nga dili maukabog mga iring, di ba? Inana. Nakalimot ko Ate Pres gili. Unsa diferensya sa parador ug tokador? Unsa to ng tokador? Dressing dresser? Ang tukador dito na sa kwarto. Murag dresser na ang tukador. Mura ka na naigamay nga lamisa og sa amin, mao na siya. Oh, dresser go. Oo. Ang aparador. Sinina, doon na sa kabinet di ay kabinet para sa kanang mga Pagkaon. nga imong usang hipuson no kay kanang wa matiwas pagkaon o kanang kanon pa. Kunway ref. Oh. Ha? Why rep pa usay pananglitan at Pres kan. Aparador gapon. Kana bitan ni say Ate Pres sa pananglitan Say, built-in. magluto ka og sudan niya imong kardero kuwang so imong karon ibutang rin sa plato ibutang sa aparador kay gamiton imong kardero Kabinet or ba, kabinet. or Sa amo para- sa amo Ate Pres Tanganan. gitawag na sa among banggera.
Ang banggira, katong hugasanan, butanganan og plato, katong karaan bitaw nga banggira, nga dunay kanang para sa plato, kanang mga baso nga iana. Mga banggira. Ang among banggira sa amo kay pwede ka nang giingon mo Ate Pres, open man na siya. Napag may banggira nga murag kabinet nga kawayan giingon gibungbungan. Banggira na. Sliding ang do banggira po'y tawag. Banggira. Napoy banggira katong ini mo test nga hugasanan niya dire ang mga isabo nga mga plaso nga. Baso, Oh. kada iana, sana, Sabit. sabit. Balik ta. Unsa tipong tanan ni Mrs. diha ang kuliah? Bao ni kabuang sa kubana. Unsa man, you say ang sudang gisud sa paradol bigas unsa pangutana unsaon man taon na ko kumbana mausa ba kani yang kinaya palihog tabangi ko bi saon man tabagin niyo ang kumbana bi unsa man iyang buhaton nga usbon niya kinaya Dili Iyaw din dia sultihan nga ayo ana mao dugay ikaw ray makausab ana ning wa man may labot ana ning kay sabaan pa noon man ana imong bana mingon say labot inyo ginani ko ana ko noon mi ana ning ang paambit rang mabina mao siguro yung makausap may paambit mo diha. Ang katong ibasa na ko diri gulyat sa panultihon 10 kapitulo 21 nga magpulos sa daghang tao ang mga pulong sa maayong tao. Apan ang taong buang-buang mamatay tungod sa iyang kahungog. So general na siya meaning dili mo mamatay gid mamatay nga mawad-an kag ginihawa. Mahimo nga mawad-an kag silingan, mawad-an kag higala. Ang maayong kabubuton na putol. Dili O dili ang iyang kalag boy namatay Abi ni mo gulyat nagyoy tao ina nang kinaiya. Naagyo natin. Naagyo Oh. kanang daw baka kanang daw gyud. Pero ang asawa na lang unta niya maingon panalitan dunay bisita unya dili makapakaon tong kay yung taguon. Ang asawa na lang may mohatag. Nagyo kay kauban sa una Ate Pres kanang daw gito siya. Daw nami Masuya ka ba kinaiya kanang iyang ang iyang mga bata ang iyang kanon kanang tinuhog na saging nga lami kay pagkukuha ni ng piya, lami kay pagkaluto, nya magkaon siya kay skindi, nya mangayo gali ka ludan niya. Ulo kuloin. Ludan niya. Oh, Nagdi ana bastos no. na ludan niya. Nya ikaw Magkagaba. ganahan ka mukaon ana. Makagaba ba? Oh, tinuod bitaw na lugin Ludan ana. man ko. Makaana ko kay kasus. Uya na ko. Dulan sa Akong bawo sa una, 15 stabos naman Ate Pres. Tag 50 stabos Magani ng imong saging. 15 ako 5. Dulan sa initabo sa amo Ate Pres nga kanabit mo tambong kag kumbira. Dili ganahan ng kaon ang mga tao. Kay Ano man? Gitawag na sa mga katiguan kana kunong gigam, gigam. gigalam, Ilihan? wala na bitaw. Oh. Unya. Mukha naman tao gyapon. Dili ganahan. Oh, nabi Dili kay ganahan. Dili Ah, ganahan. Di ganahan bitaw. Dili sad mahurot. O nasa Nga naman na, no? na Tinuod na. akong bayaw Ate Pres, bayaw aw bilas bay tawag na ang iyang asawa igsoong Lisa bilas na. Oo, bilas. Oh. Maayo siya na Ate Pres nga kanang magluto Oh. nga timurot. Roy. O maayo siya na si Dong Andro Dingding kanang papang wiwi. Maayo siya mulihi nga timurot ang kaon. Nga naman, way lami. Ang bot lami tanaw na Ate Pres pero ni katilaw ni mo sa gapsap di ka kasabot. Naay mo ana o bidli ba? Bidli oh. Ay. Di ka kasabot. Dulan sa initabo sa amo Ate Pres gulyat nga pagkahuman sa kumbira kanang na king. Uy, nang kumusta man kumbira? Among mama di magkaitotik atong mga hikay-hikay. Ang gunang mama ato may sa ila Ate Priscilla kay ay mabakato kay mo bitaha. Ani na mungguna ta. So inig tataod kanong gikan ng kumbira ila Priscilla maagi na sa among umahan mingon ay kung mama. Kumusta magkuan kumbiras kay ila Priscilla? Ay ayong kaon. Meaning kuan mingon nga daot dan magsudan. Wala sudan na hurot. After 1 week, nabalitaan na nga, gipangyabo sa sapa kay gipang-on. Ipagtago, sudano, ang ipagawas Ay! kanan. Hala, oy. Oh. Daw, pudi ito. Naingon ana, oh. Nabi tayo na dito yun. Mao, nining nahitabo sa ato ang istorya. Si mao ni si Aning, ang iyang sudan sa bayambana gitaguan sa parador. Gabagabaan gipamaak kino sumigas. O sa mga sudana, humba, inasal, humba. Lain po itong inasal nga, inasal Uy, dito sa abi ba baga gitang. Uy, abi ba yan mo, awa pa mo ko kahisgot ninyo ani diri sa atong tulumanon. Ano naman? Wala ba itong party o karang pangitan dito ila Ma'am Ejin nga dakog hikay sa fiesta. Karon. Wala mo ko konsultin nyo na rin na sa kanang balaang kasulatan sa daang testamento Na? sa panahon pa ni Moises Ano lagi? nga giingnan dito si Moises ay nga
kung maghalad kamog mananap, karnero or kanding, itapion ang inyong kamot sa o sa mananap, agi pagpapas halad alang sa mga sala. Di ba? Nakalimot ko asa to dapit nga kuan ako bitaw nag pag paambit ako dito nga kana ding magpiesta mo din ang mga katigwangan sa amo nga palitan Disyembre piyesta ini kay Enero magbuhay na sa sila baktin kini itagana on yung pista sa kuan. Oh, nabi ay nana. Oh, ingon na kay di Isa ay din dito kay di ay diri sa Biblia nakalimot ko asa to dapit mata sa Moses pa nga panahon nga ingnan sa Dios Amahan kung maghalad ka mo kanding or baka or karnero itapion ang inyong kamot sa ulo sa pananap, agig halad bayad sa mga sala. Ano Isa di ba? masala. Sala nga ka na. Sala na ito ang katawan ba? Ang katawan. Ang ampon sa mo, baka na di maghikay sa piyesta. Ana, sa halad di ay na. Ana sa o itapion. O, itapion na. Ako dito. Ato pagtapion mo sa o, unsab to? Balik kang tawa, balik kang... Ato pagtapion mo sa o, unsab to? Pawala sa o. Sa o, sa kanding. Maghalad sa piyesta, itapion ang o, at kamot sa mo sa panahon, agig halad bayad sa sa. Karon. Pangutanan mo. O, unsab to pagtapion mo sa o? Ako? Ah. Gikum-kum na ko!